Mayong buntag mga higala, welcome sa tuang tulmanon, kaugmaran sa kaumahan ug nukbayan. Kining ubos lagad, Kuya Warwin Anadia. Mag-uban ta sulod sa usa ka oras din atong paghisgutan ang mga programa nga gidalit sa tuang Cebu City Agriculture Department. Adlaw ron nga Martes, Pizza 2, bulan sa Abril 2024. Kauban nato ron buntaga din atong paghisgutan ang mga usa sa atuang programa sa atuang City Agriculture. Kuyog na ko ron si Miss Genevieve Abilia. Miss Genevieve, good morning. Ngayong buntag na tong tanan no. Okay, nya hinay magkitingog ni Miss Genevieve. Saman. Papa ka pamahaw Miss Genevieve. Nakapamahaw pero barag ang bughat na agya. Ana bagya ko na. Nya akong i-greet Miss Genevieve atong mga farmers ro no nga nagtan-aw sa atong tulumanon, labi na sa ato mga farmers sa ato ang kabukiran dinhi sa ato ang Cebu City. Nya init ba kayo no? Nya Init yun, tungod Sir sa Warwin. ato ang El Nino phenomenon, hinaut ta nga ang inyong kaumahan diha okay ra gyapon ang supply sa mga tubig. Unya Miss Genevieve, unsa atong topic ron or ato ang paghisgutan ng mutaga? So, ang atong paghisgutan rong adlaw Sir Warwin, mao kini ang vermicomposting. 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 Unsa man ni siyang vermicomposting? So, na ta. So, ang vermicomposting mao ni siya ang pamaagi sa paggamit og wati, pero di siya ordinaryo nga wati Sir Warwin. Kato ning ginatawag Sorry, matiha dahil di ordinary. Dili siya ordinaryo gali ato makita di kana mang Bisaya. ano, Bisaya mo kanang sa English ginatawag nila og earthworms. So kani ato kay vermiworms ni siya pero nani siya lain-lain nga kana ang klase. Okay. So nani siya katong common nga kani ang red wrigglers or kanang European night crawlers. Siya mga common nga pagagamito nato sa pag-vermicomposting. Nya kani siyang mga vermiworms Sir Warwin kay mukaon ni sila og kana bitang mga organic matter or kanang mga pang-decomposition kanang decompose na siya ba mga Decomposed materials. decomposing materials nya. Ang kaniya man gud siyang vermicomposting kay naaman ni siya as kanang nani siya kanang ginatawag nga vermicast. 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 Ang kana siyang unsa man ning vermicast? ang vermicast na Sir Warwin kay ang kani jud siyang pure bitaw nga kana ang ilahang ginatawag na to nga iti. Oh, pure jud. Pure jud na siya nga casting Manure, kanang manure jud niya. Sa wati. Oo niya. Ang kani ang vermicompost man sad good kay mao ni siya ang mixture ni siya sa worm nga castings or worm nga iti og ang ilahang katubitang wala pa bitaw siya na Decompose jud siya. compost pa siya. Composting pa siya padulong. So unsa may ato ang kanani unsa may makuha nato ani kanang unsay kanang soil benefits ani niya. Benefits. So i-compare nato siya sa kanang commercialized nga mga fertilizer ang di ba inig butang nato sa kanang tanom nato inig apply nato kay kanang diha man dayon nato makita after mga pila ka days makita man dayon nato ang iyang resulta. So dinhi sa kani ang vermi kanang compost di man nato siya makita dayon diha pero ano bitong ang iyahang contribution niya sa kanaang leaching sa kanang atong environment di siya inana grabe ang iyahang di siya ginana grabe maka-affect ba. Organic environmental friendly ni siya. Environment friendly ni siya nya. Mo to siya maka-increase siya sa tilt sa soil or kanang tiltment pasabutan na niya kanang loose siya ba kanang dili siya kanang bitong tibugol, dili siya kanang compact. Buhaghag siya. Buhaghag siya. Unya, ang kaniya siyang worm casting Sir Warwin kay mo increase ni siya sa plant resistance sa disease og pest. Okay. Kay dili man siya kanang bitaw ang iyahang pag-apply sa fertilizer dito sa tanom kay mo effect bitaw siya inig kung kinahanglanon jud siya sa tanom. Oo, di para sa kanang commercial ba nga inig apply nimo mo kanang resulta. mo kana yun iyahang effectivity niya sa iyahang ka fertilizer. Mo siya guani siya Miss Genevieve no nang slow release siya. Slow release siya. Hinahinay siya ang iyang result. Ano siyang Sumaw na siya no usa sa iyang benepisyo. Unya unsa man ni siya Miss Genevieve kanang naba siya ikuan kanang
expiration or Kani siya man? Sir Warren kay wala din siya expiration jud ang kaniang vermicompost or kanang vermicast kay basta lang i-store nimo siya sa kanibitang kanang cold ginatawag nato nga cold Dry place. kanang bugnaw ra siya ba pero di bitaw siya makuha sa init. Oo nya as long as ang iyahang moisture level kay naga-maintain siya ba nya matugi ko na to nga 40% nga level. Yung moisture percentage is 40%. 40% nya. Moto kung ginaingon ganiha nga naatay common nga worm species nga for vermicomposting dili ni katong Bisaya nga. Dili ni. Di siya katong Bisaya. Although ang kato siyang Bisaya Sir Warwin kay decomposers man sa to siya. Pwede sa dato. Pero dili ang yahang purpose ba dili bitaw pareha jud sa kuwang fertilizer. Night crawlers kay paspas man ni sila compared sa katuang earthworms. Mo na atong gigamit. Yang atong ginagamit mo ni siya kaning yan scientific name nga Eudrilus eugene or mo ni siyang African night crawler. Mo ni pinaka-common among the three jud. Kanya ang next is Isinia fetida or kanang red wiggler, sorry. Then Perionyx excavates Indian blue worm. So mo to ang akong ginaingon nga ang African night crawler ang pinaka uncommon. Miss Inibib atosang i-shoutout kay nag-watch mo din nato ron si Miss Ellen Marino Burlaos. Naghimo siya sa presentation na kahong hapon. Ako pong i-shoutout Miss Inibib kauban na to kay na sila sa Babag ron. Nag-assist sa gitawag na to og food security loan. Sila si Sir Paulo no Cobana na siguro si Cherilyn, Ma'am Amalia og si Doc Jen no. So, aside pud sa kuan to Sir Erwin, aside pud sa nag-assist sila sa food security loan, naghatag pud to sila sa nag-turnover pud to sila sa mga inputs. Natay initial nga turnover sa mga inputs. So naminaw na tong ubarong barangay, alam mo kabalaga kay natay mga schedules no, natay upcoming schedules sa inyong barangay magpahibaw ra unya mi dito. Nya sige mao ni siya Miss Inibib no common worm species ikago ni pronounce ani kay lisuray pronounce Eudrilus eugene or African night crawler. African night crawler lang ang gitawag ni uban kay ANC man ilang gi abbreviate ba nya ikaduha mo ni Isinia fetida or red wiggler Perionyx Indian blue appearance sa or Indian blue worms. Kay mahibong ka Sir Warren nganong African night crawler. Nganong gika na siya Africa kay African night crawler man ang tawag. Inana Sir Warren night crawler siya kay active man siya during the night or active siya during kana bitang ngit-ngit. Mo nang gitawag siya African night crawler pero wala ni kapagsabot nga gikan nig Africa. Usaban kay tungod kay gana siya ngit-ngit. Mao na ni so natay ko andali Sir Erwin nga nang common nga kanang characteristics ani ang African or kaning mga vermiworms. Sa may so ang iyahang common characteristic nila. Ang body weight ani niya kay 0.4 to 0.6 grams. Gaan ra kayo. Gaan ra kay Sir Erwin. Inigunit nimo ana maka kasuway na baka gunit og. Wati? Kasuway oy. African night crawler kasuway kayo. Ang kaniyang body length niya is 3 to 10 cm mabora. Mabora niya. Iyang maturity kay man siyang 50 to 55 days niya. Natay fun facts diri nga 1 pair of reproduction organs. Usa may pasabot aning 1 pair of reproduction organs niya. Hermaphrodite ang term sa man siya. Ang kana siya Sir Erwin ang example ang kani siyang watiha. Duha ka buok iyang kuan reproductive organs. Duha ka buok? O sex organs. Pwede siya lalaki, pwede siya babae. Taro naman. So in terms sa kanang ining mating nila. Mag-mate sila Mag-mate sila. So example kanang wati A o wati B. Ang wati A pwede siya nga kanang laki. Pwede siya laki niya. Ang kaning wati B pwede siya babae. Nya o inig ka sunod adlaw na sad mag-mate sila. Pwede siya wati A mabali na sad. May laki. Nga ang wati B mao na say mahimong bayi. Kuyawa gani. Depende na nila og kinsay maglaki kinsay magbayi. So mo ni characteristic sa pero ang tama na siya karakteristik sa kanang mga vermiworms pero ang kuano na niya Sir Erwin kay example maputol mo dyan ang wati no. Na example kapatid maputol matibasan ba ron example harvest na to maputol siya. So ang kuano na niya example naputol siya niya ang katong isa ka part nga ang babae arang female organ ang nahabilin so kato ra siya ang makapa-reproduce na ang kato ang
isa ka part pod nga ang male Lalaki organ na bilin. So pwede siya makapamate pero dili na siya maka-reproduce kay Okay, male ang organ naman. naman lang na nga male ang nasa iya nga bilin. Mao na yung kuya ba ning Nya. klaseng watihan. Kung ni siya Sir Warwin kanang di ni siya loyal. Ngano man? Duha man niya kasi kasi. Two hearts ang Two hearts? Yes, ang iyahang characteristic sa vermiworms kay duha ka buk iyahang. Kuya hearts. wa ni watihay. Oo. So, mo to siya kanang makakaon siya or can eat nearly 2 times of their body weight each day. So, ang ilahang kinaon, kayang makaon is mas mulabaw 2 times silang body weight. Na sila kadagko kaon mo ng paspas kay Paspas sila ilang reproduction. decompose pud nila niya. So mo to kung ideal lang ang iyahang conditions like sa kana iyang pagkaon na sila perming pagkaon. So may istorya na nato sila unsay later unsay mga pagkaon nga pwede sa ilaha. Nya kung ang temperature nila kanang 18 to 23 degrees Celsius, nya iyang moisture level is 30 to 40%. Kung kana nga mga ideal conditions naa ma-mature na sila mature breeders na sila in just 5 ka semana. So, mature na, ma-reproduce na within 5 weeks, dali ra. 5 weeks lang, pwede na dyan dali Unya, ang kaniang adult or kaning mga breeders na kay makaproduce na sila og 3 to 4 cocoons. Cocoons kay kana bitong mura siya lingin kabantay kanang sa mga lamigas nga napod sila murag lingin nga murag itlog-itlog. Oh, example nana. Nya kana siyang 3 to 4 cocoons nga produce sa adult kay sa per week kay naa na siya sulod pud duha ka buok hatchling or duha ka buok nga mga Ang usa ka cocoon na duha ka hatchling. Oh, so mao nga ang isa ka kanang reproduction sa isa ka kanaang wati or isa ka worm is naa siya 8 ka buok. So mo naog makaanak siya 8. Walo. Paspas. Paspas na siya kadaghan. Unya mo to, sa akong ginanganiha unsay mga angay nga kanon nila. Oo. So natay kon list dire sa unsay pwede nila kanon sa kaniyang fruit waste. What do worms should eat? Oh, fruit waste. Alitas fruit waste. Yeah. Moto dili siya pwede citrus. Oy, ngano man? Asluman. Oy, di siya ginag-aslom ha? Di siya ganahan. Pero ganahan siya og Apple. Grapes niya, pinaka-common nga ginahatag is kani ang banana. Banana. O, pwede ra siya kining palot sa kanang saging. Bani. Oo. Pwede ra. Pwede ra kaayo kanang iyang lawas sa saging ba kanang bani o Ila, bani sa saging. I-chop lang. O, i-chop lang nato para paspas ang decomposition. Position. Unya naputay kani ang vegetable waste kaning lettuce, cabbage, squash. Pwede na siya. Pwede ra kayo niya. Sa kaning mga farmer na to sa Bukid Sir Warwin nga kanaang nabito sila yung mga reject man yun na sila nga Mga reject ka produkto. Oh, produkto. Pwede ra jud kayo mo na ilawag nila niya. Paniguroon lang jud nato nga chemical free siya. Oh. Okay. Organic to siya. Organic din siya. Okay. Pwede ra ka nang kuan, example na sprayhan nimo pero imo lang jud paning kamutan og hugas. Okay. Vegetable. Basig na to effect ang nipilit nga mga pesticides. Kuya man nga malanag ang kuan, ang vermiworms. Next Usa pay lain. Coffee grounds kanang kuan ni siya kanang excellent na siya nga worm food niya. Gina-recommend po ni siya pero it doesn't mean nga dapat kuan jud ka para ilawag jud nimo. So coffee grounds kani siyang mura bitaw siya og kanang kinaana sinaan na nimo. Sinaan sa kape. Then napod tay 3 leaves diri so mo to i-avoid lang nato ang mga exotic nga 3 leaves niya. Mo ni siya ang kasagaran jud nga ginagamit kani ang Madrid di cacao. Na may daghan anis bukid pod. Napudaghan niya kani pong Maria de Agua. Kasagaran bukid lang gihapon ni siya. Unya napud tay kanang cardboard diri kani ang shredded siya katong kuan na. nagunting-gunting or nakanagab niya. Ang ato lang yung likayan ani ang sa cardboards or mga paper Sir Warwin kay wala bitaw siya kanang mga inkprints. Kato lang plain lang yun siya. Plain lang yun siya ba kay ang kanimang gawing inkprints kay namo na siya chemical nga makadaot pod sa mga wati, worms. Tinta ani niya makadaot sa wati. Next is ang age nga animal manure. Pasabot aning age nga animal manure kato ng uga. Dili katong maupay pagwan presko, dili. At arita dili sa horse manure kanang sa tai sa baka. Tapos kani sa karabaw pod. Karabaw. Pwede siya. Pwede kaayo. Then lastly is ang eggshells. Eggshell. Tipaka sa itlog. Nya Miss Genevieve, ganang na magpa-shoutout man atong former Miss Lakan Pamutan. Si Kuan, Miss Cherilyn Chilang Slavita din sa Barangay Pamutan.
Former Miss, paano siya? Nana sila karon sa barangay Nasa Babag. Babag ron. Former Miss Binibining Miss Pamuta ni siya. 2020. Year 2020. Okay. So, Nya unsa may kuan? Mao to ang kanon sa mga wati nya. Naila unsa man ang angay nga dili kanon, kanang dili nila moto kanon. kong istorya ganiha is kato ang citrus. Citrus. Include na diri ang lemonsito, Mga orange. mga oranges, mga pomelo, mga inana. Tapos kaning meat products. Uy, di pwede sila ni mga meat products. Kasosyal pud sa wati. Vegetarian din ni ang kuan. Vegetarian na siya, Sir Warwin. Kasosyal pud no sa Ano gun masag kayo Sa ang imong kaayo. gipalit nga karne ilaw ras wati. Oo. Bati man sa kaayo, naman sana maka-affect man sana og lawgan nimo og kanang mga daot na nga mga Karne, karne. kuan pod. Ang next is kani ang mga dairy nga. Dairy waste, mga gatas ana. Muaslo ba na siya, Sir Warwin? Basta usually aslom. Kani dili akong na. cooking oil or grease kay ang kani siya ang maulikayan tani kay kuya kabantay ka nang naalay kuan nga mantika dira sa inyo nya naay mga lamigas na. Oo. Kuya man nga ang wati na to kay kuan Makao sa migas. Oo. Mm. Then mo to syempre human Waste, di pwede. Pet waste pod. Sa mga iro og iring di pod pwede. At sunod. Unsay sunod na to? So napod tay methods of vermicomposting. Ubay-ubay gid ning mga methods oh. So, naalantay napakita din nga kani ang tulo lang ni siya ka method sa vermicomposting. So, una nato is ang kaniang bed method. Unsa man ning bed method? Ang kaning bed method, so pwede ra jud kayo ta sa ground lang or mag kanang cement floor. So, magbuhat ta kaning gina-show nato sa screen. Pwede ra kay na magbuhat tag ingon ana. Kana siya Kung iya gi semento no? Di kaon-kahon niya. Yes, Next napud tay kani ang pit method. Pit method. Mura gyapon siya og kanang flat Sir pero wala na magamit og mga concrete. Siya ipabugdo og kanang Tapos mo to gamit lang ka og kanang mga kahoy-kahoy nya banana stem sa mga bani sa saging. Syempre ato jud siyang kabantay mo Sir Warwin nga naa siya kanang atop. Anong naman si atop? Di na pwede open lang. Kuan pwede man siya kanang open Sir Warwin pag nagsakidid o di ba murag. Hayag-hayag ya. Tuon lang jud nato nga kanang shaded bitaw siya kay ang kani magong night crawlers ngan pa nga night crawlers kay gabi jud na sila. Nga na sila gabi. Pwede mahog ni siya nga murag giilad na to ang wati ba. Para maingon nga gabi pirmi. Para makaingon sila ng gabi pirmi. Onya mo to magsige yapon sila og decompose. Gabi. Kay once manggod nga makakita sila og kanang hayag. Kanang daylight kay magtago mo na sila sa kinalawman. Ilaw po niya. Nalantay ipakita nga video later niya, na ang iyahang langgong paagi ano niya Sir Warwin kay example mao ni siya ang kanaang katoy mo ang bed nimo yan ang naka wati na dinhi sa ubos. Nya musaka ra na sila sa babaw kay para mukaon. Ginhawa. Mukaon sila nya. Syempre kay dili beto compact ang imuhang mga substrate ang substrate iyang pagkaon nya. Mo to musaka sila ya balik na sa sila sa ubos kay para mag kuan sa ilahang hugaw. Sa ilang hugaw nya. Mo to balik sa silang kaon, nya balik sa sila para pagpakman silang hugaw. Pagawas. So mo na siya igamit ana iyahang mga shaded or kana iyahang mga atop. Mo na purpose ana ni ay. Ang uban ana Sir Warwin kay tabunan jud na nila. Example katong sa katong ground or cement floor katong bed method, di ba? Naman siya nakasemento na siya no. Tabunan jud nila uban kay bani sa kanang bani sa saging, uban kay tabunan jud nila o kana bitang lukay, pwede mo lukay uban kuan gali mo ran kabantay ko kana trapal. Trapal nga kuan siya katong itom sad. Itom. Dark po siya ba. Then last nga method sa vermicomposting is kani ang container method. Gamit ta og kanang mga containers like kani container lang. Mo to ang kani siya kay level man no ang wati nana siya sa ilalom niya. Mo nang kanang mga kanang upper levels kay mga pagkaon na siya. So ang wati na kinailaw man na. Naa na siya sa pinakalawom. Next is naapod tay kanang mga DIY nga beans kanang gamiton pud nato kanang binuhat na nato ba. Mo yapon. Kani pwede sa ni siya. Pwede nato gamiton. So anhinap ta sa kuan Sir Warwin kanang unsaon ni siya pag
Proseso. process sa kanang vermicomposting. So magkuan lang tag isa ka example kani ang sa pit method. Kani. Unya, so ang pinakauna nato nga step is magbutang ta og kana ang bedding kanang murag hapin ba? Hapin. So example, pit method man to na katong butang ra largo, wala kay semento. So magbutang ta og bedding, gamito nato ang banana nga dahon, banana leaves. Unya, magbutang sad ta og another nga thin nga layer sa chop nga kanang mga leaves katong mention nato gani katong marga de agua, marga de cacao. Nya after ana magbutang sad ta og thin layer sa kanaang Animal waste. Nya moto after ana ibutang na nimo ang katong mga vermiworms. Nya kaila kag pagkaon nga lasagna Sir Warwin? Lasagna? Di ba lasagna kay Spaghetti raman. Spaghetti ra di ay. Mura siya lasagna nga style ba. Uban ani kay lasagna technique ilang tawag ani kay kung unsay kanong imuhang mga layers, imura siya i-duplicate. I-repeat ra nimo ang katuyahang mga layers ba. So after nga naka-repeat na ko og ganang mga pila ka layers at least kana mga 2 times sa ganana. Imo siyang i-sprinkle og tubig. Okay, para ang iyang moisture kay pwede sa nimo siya murag ibaha inana kanang dapat kanang murag igo lang siya mo tuhop ba. Okay, mabasa siya di kay grabe kay pagabutang murag gabaha na no. Maapil na siya sa gubats ba. Gamay lang, igo ra siya nga mabasa-basa ang moisture lang. Nya after ana ato siyang tabunan og kani ang banana nga leaves. Okay. Kay para kanang moto atong siya murag ilaro nato nga makuan siya murag gabi ngit-ngit siya pananaw. Onya moto kanang ang aeration should be done every 15 days. Aeration pasabot kanang paginhawaon nimo siya ba kanang ukayon nimo. Bagay man ning kamot ka nga dili maigo po. Maigo ang mga wati kay kuan man na siya kanang maputol niya ba. So nya moto ready na siya for harvest after 45 to 60 days. Okay, nya. Conscious Sir Warwin, pwede ra kayog di ka magkanang lasagna nga technique. Pwede ra kayog i-mix nimo daan ang tanan nimo nga substrate. Tanan nimo nga katong banana kanang chop nga leaves, katong animal waste. Oo nya. Ug unsa pa to gusto nimo ipanghatag nga pagkaon, i-mix nimo. After nimo i-mix, imo to ipundo nimo. Aw kanang ipundo nimo nya ang wati imo ra siya i-release kay ang katong wati maning kamot ra man to siya og adto sa lalom. Oo. Nya moto para mas madali ang ato ang composting dapat ang ato ang kanang mga chop nga katong mga leaves or unsa pa to mga substrate nga imong ipanghatag mga pagkaon dapat gagmay siya. At least mas gamay pagka-chop mas maayo. Mas maayo kay mas paspas siya. Paspas siya. Nya i-greet po na to Miss Genevieve, shout out po naminaw na to ron si Sir Alexis Asidilio no dina sa Barangay Talamban, Cebu City. Okay. Nya usap may sunod na to diha Miss Genevieve. Kuan Sir Rawi, natay mga precautions during vermicomposting. Sa may mga precautions na to. Matoy gina-istorya nato nga dapat ang animal waste nga gamito nato is dry gyud. Dili siya presko. Bitaw kisam sa ganahan mo gamit og presko. So dapat dry ha? Dry siya. Next is floor of the unit or bed should be compact. Kani siya ginalikayan ni nato man siya nga dapat compact yun siya kay mo result man gud siya into migration kanang ang wati ba maning kamot bitaw siya og kanang adto sa ilalom. Si bimahog siya nga murag mulayas ba. Mulayas siya og dili siya compact. Dili siya compact. Ilabi na og example nakalimot ka og hatag pagkaon. Maning kamot yun na siya gawas kay may pagkaon. Mangita siya. Mangita jud siya pagkaon nya. Moto ang aeration i-maintain jud nato pero may dapat ato jud siyang ukayon. Oo nya. Ang moisture level nearly 30 to 40% jud na siya. Nya ang iyang temperature 18 to 23 degree nya Celsius. mo sa ni say usa sa kanang purpose sa aeration Sir Warwin kay para dili siya init pirmi sa ilalom ba. Para ato jud siya ukayon. Onya, mo to siya no grease, plastics, chemical, pesticides og metals. So likaya na to ning mga plastic no nga ma-appeal dito. So sa kuan pa lang siguro Miss Genevieve no sa paghimo pala nimo sa mga pag-andam pa lang sa substrate or sa pagkaon. Na gudaan basig yag nay ma-appeal nga kuan ba. Kanang mga kuan po Sir Erwin kanang mga bildo.
Oo, samot na mga bildo. Di siya pwede po. So unsa may nasulod sa tuang nutritional value sa tuang So, vermicompost? Kita na to sa screen no nga naapod tay nutritional value of vermicompost dinhi. So naa siya ka ng organic carbon nga content, naapod siya nitrogen, phosphorus, potassium, calcium, magnesium, sodium, zinc, copper, iron, manganese. So ang kuan jud mga macro o Microelements. present din Oo. siya. Naagyo no. Bas kuan paggali siya Mishinibib. Mas taas pa Na siya uban nga mas compare taas pa siya kumpara sa sa kanang compost alone. Oh. din sa commercial food. Sa commercial sad bitaw sa. Taas kayo, organic carbon lang daan. So kuan po ni siya kanang taas iyang analysis, nutrient analysis niya. Inspiration. Oh, wala pa gyud. Wala pa gyud overdose. Pwede overdose. So okay pa gyud kay siya no. So, So, mo ni siya, natay ko under sir, speaking of kanang overdose, so Natay recommendation lang. natay recommendation sa vermicompost nga dosage. So, sama na sa siya. field crops, sama na mga vegetables, nya na kanang mga sa tawag ani kaning mga cut flower na to. So, 5 to 6 tons per hectare. Mao na kuan Dosage. dosage Nya fruit crops, so natay 3 to 5 kilogram per plant. per plant. Then ang sa potted plants na to kay 100 to 200 gram per pot. So kani siyang dosage Sir Warwin gihatag lang ni nato kay dili sa ingon nga mag-overdose kay una siya overdose ang ato alam ba dili usik. Dili usik Dili bitaw. usik ang ato ang ginahatag kay so kuan ba ya ang kani ang natay mga prices later kay mahal-mahal sa jubaya. Kung commercially di mo paliton. Mahal-mahal siya. Oh. Kano siya Mishinibib kaning mo ni atong is general recommendation kay usually manggod ang atong gibuhat mag soil analysis man tano. So kung unsa tong recommendation gikan sa soil lab mo to sundon kani general kuan wala ka mag soil analyze mo ni atong sundon mo na general recommendation. So sa pamailan to next na to is ang Kaning techniques sa Uy, harvesting. na pa rin ni technique. Natay mga technique. Sabi na yung mga technique na to na. Natay 6 lang ka technique sa harvesting. So pinakauna nato is ang bait method. Uy, bait method. Sa pangalan pa lang. So Bait. flash na to sa screen ang kaniang sample pictures sa bait method. So ngan pa lang bait method is kanaang Kani. ato siyang gipaunan. Paon. Tagantog paon. So, mato no, kakita naman mo sa sample sa kanang bedding. Sa kato mga cement floor may nato. So, parang to siya naka-box, no? So, or kanang, yan sample, kanang, ang kaniang, magbutang ka o kanang fresh nga chop leaves, isulod lang nimo sa kaniang Magnet ni? net. Isulod sa nimo sa net para ang kaniang mga wati, muadto sila, mudugok sila paingon Sa net. net. So, mahog nga masulod sila dito. So, ang katong nahabilin is ang katong na lang vermicompost. Vermicast lang niya. So, after na nga, paminaw nimo nga murag ang population sa sa vermiworms is nga 80 to 100% na imo siyang kwaon na ang katuang net na mga vermiworms. Nanan to nakupot na ang kuan. Maka-harvest na ka, palahon na nimo, ibalhin na nimo sa ang sako. So, ang kaniang kuan in-note lang nato always Sir Warwin nga i-leave na nimo siya for storage for about 2 days jud ang katong gina-harvest nimo nga katong vermicompost o vermicast kay naa may possibility ato nga naapay mga worms or naapay mga cocoons katong mga ma-hatch pa to. ma-hatch pa to siya. Okay. Okay. Kaswerte po no nga inigbaligya nimo Napil na ako. nga worms. So, Apil na pag-apil. So, naputay another nga technique, Sir Warwin. O sa may line na technique na to Muna diha. siya ang top harvest or scraping. Top harvest scraping. So, ang kaniang top harvest or scraping, so, di ba, naman no nga, ang kaniang wati naa sa ilalom. So, anamo na lang nimo scrape, anamo nimo scrape ang naa sa babaw. Nya, mo to, muhunong lang ka until nga murag makita na nimo ang mga wati. Okay. So, mo Japon, i-leave Japon nimo for storage Japon for about 2 days. So, makakita ta sa screen na to ang kaniang sample sa kaniang maragi script niya. So, nimo. Pwede na kang mogamit og kanang mga dustpan. May dustpan? Dustpan eh. Dustpan, pwede na kanang mga travel good or kanang pala. Rake, pwede sa siguro rake. Pwede sa rake. Wala ko anon. Ana mo na dyan nimo butang sa sako, inana. Next is napud tay kani ang screen method.
screen. Screen method pasabot is imo ang kanang murag salaon nimo ba? Okay. So mogamit lang ka ani og kana bitaw mga gagmay bitaw kaayo nga mga kana ang mga gagmay siya Screen. grano nga screen. So Murag mao man ni gamit mag-ayag kag bus. kanang mag-ayag kag bus. Sorry siya. Nya mo to siya nga kanang ilargo ra kag kandos. Manikamot lang ka mo gyapon nga Di dili maigo siya ang- mas maayo ang imong pala nga gamiton ani kay katon lang siyang dili bitaw siya hait og Dili tumoy. pointed. Di siya pointed. So ini kuan nimo, ayago nimo, syempre ang mga tagak is katong yang worm castings o iyahang vermicompost. Oo nya. Ang katuang wate, syempre magpabilin to siya sa screen. Okay. So ang katong na nga tagak, bao na to ang gitawag vermicast. Ang mas dali man matagak ang katong cast kay pure man to siya kay gagmay na Gagmay na kayo. So naipay possibility nga ang diri mahabilin sa screen is ang katuang mga compost o katuang kanaang wate. Worm na. Kaya ang compost kay dagko pa man siya og grano. So, napod tay another technique din is ang katong migration method. Uy, kuyaw mo. Gamit kay DPE ani na. Migration method. Ang kaniyang migration method, so mao to siya no, ang atong sabi bedding. siya. Example. So, ato lang ikuan sa flash na to sa screen. Kani. Ang kaniyang, di ba naka-rectangle man na siya porma. So, ang kaniyang diri nga side, imong ibalhin sa example sa kaniyang left side, ibalhin nimo sa right side tanan para mga compost, mga castings niya na but mo to butangan nimo og kaniang fresh nga chopped banana nga kanang bani sa saging. Bani sa saging, sorry. So nya mo to nga ang kaniang wate, moadto sila, mobalhin sila ngadto sa Katunanay ko pagkaon man to. pagkaon nimo nya. Tan-aw nimo nga mao ra gyapon ni siya sa katuang bait method. Pero ang katong bait method kay nakagamit man ta og katong Net jud. jud ba. Kani siya gatapad din siya medyo sinibibsa. Para mabalhin siya. Tapad lang bed. Ang nakakuha ng gud niya kay inig after na tuog ka ng harvest kay butangan na to largo sad ba. Katong sa bait method kasagaran gamiton to siya og magbag-o jud ka og kanang magbago tanan. Sudlanan, bago kag bedding ana siya nya. Mo to inigbalhin nila. Ya mo to i-harvest na nimo ang kaniang vermicast og ang vermicompost. Mo na siya migration method kay ni migrate Ni migrate na ang malhi. mga wati. Nya napod tay another method din is ang pyramid method. Ang kanang pyramid method, di ba? Ato siyang mura siyang pabundoon sir. Mura sa pyramid of Egypt. Kani. Ibalhin na to, kanang murag ipataas pyramid na to ba? o porma. Na to. Nya, mao ang pyramid na to kay ang katuan mga wati kay di ba din sila ganahan jug hayag no. Siyempre, mong naog sila padung sa ubos. So ang kaning i-harvest na to, ang kaning sa babaw. Ano mo na to harvest niya, ug nakuha na nato siya nga part, mag another pyramid na puntahan ko, gamay na lang mahabilin. Magsige kag pyramid. Magsige kag pyramid. Ang tod ang forma, mura na siya SRP plata siya. Mura to tanan nito. Flat na siya. Mura siya pyramid method. Yes. Then last day is ang manual nga harvesting. Manual. So manual nga harvesting mo to kanang kamayon ra nimo. Gikamot ra oy. Nya. Syempre kay para makita nimo nana ba kay wati nadala or nadala wala. Dugay ni siya. Nya. Mo to sir sa tanang nga technique, isa na dapat hinumduman nato nga i-store na to siya for 2 days sa sud sa sako katong gina-harvest nimo kay basig na apay wati nga nahabilin or napay mga cocoons or mga eggs nga nahabilin. Then ari pud ta sa pagtili worm tea. Una sa day siya ning kuan day. Apoy siya Hindi mo ba kayo Ini mo biya kog siya ya dali musik So, dito ang dos kani siyang worm tea sir. Usama ni siya. Mali siya ang ginatawag nga vermicompost juice. Okay. Mali siya ang kanang drain nga liquid sa kanang composting. So naalantay, mali siya ang kanang nakita ninyo ay nga kanang itom-itom siya. So naalantay murag sample picture diri sa next nga kanang slide nato na atoy gipakita saon siya pag ang paghimo ni. So ano siya nga ang nasiya murag poset sa ubos kay ang juice niya ana na siya sa ubos. Pura magkanong tiplahanan o guwan kana sponge so. Das was it. Tumaw na siya. So sa taas mao na ang kanang mga substrate or kani ang mga pagkaon nato
kinataasan. Pagkaon sa wati. Pagkaon sa wati. Pagkaon na to. Ani pagkaon na to nga waste na to. Lagi. Ba ipagkaon sa wati. Okay. Onya, so moto ang wati nagsige siya balik. Kita ninyo no nga magsige siya balik-balik sa taas. Taas, Oo, kaya nani siya lungag ha. Nana siya mga Nani lungag. siya lungag mo adto siya tamas din siya sa taas. Unya moto nga diri sa ubos kaning next nga level sa after sa kaning next layer ani. Oo, di ba muro na siya kanang compost na siya. Compost na siya og kanang casting niya. Yung moto ang yahang juice niya maana man siya ka naog sa ubos. Mo ni siya kanang murag brown na sa kanang So kanang liquid na siya. Oh, liquid na siya. Yun. Ang yahang kuan ba juice niya nasigig ka ng katagak sa ubos. Tagak. So mo na gitawag na to worm tea na. Yes. O yahang kanang juice. Nasa day. Ka magtsaa sa Go. sa Kuya wa sa dara worm tea. Okay. So sa next slide Sir Warwin, so nato ipakita diri ang mga vermicomposting products. Oo. Naman gini mga presyo, negosyo. Negosyo na ni So siya. gawas dahil sa kuan, mga fertilizer na to Paggamit makuha, nimo sa inyo ha kanang sa inyo ha mga garden, so pwede sa ni siya sa pang negosyo. pang negosyo. Oo. So pwede jud ka mamaligya ani ang mga African night roller. vermiworms. Mo ba? Ang kasagaran nga kanang wala jud ni siya SRP good. O service retail price para ni. Base sa atong panganbas. Base sa nis panganbas kay ug namoy ganahan mo palit, ararami Naramdaman kaila sad. So ang iyahang per kana 1/4 nga kanang kilogram is 200 pesos. Daghan dako. jud kina. Daghan kayo. Usan duha na ka Kamot. kamot. 1/4 kilogram mo to 200. So mao Murag siya nga 800. hindot ni ipuli da sa manok. Isa kay mamuhi tag manok kanina lang. Ito mga kamiguhan na ito nga mga manok, may pamaligya og wati. Kay 200 ko lang 1/4 good. Hindot din siya guwat. 200 ang 1/4. Naputay ko andre Sir Warwin kanang vermicast. Katong gina-mention na to katong pure nga manure niya or pure niya nga iti. Pila sad ang presyo ni? So ang kani siya is kanang 35 to 50 per kilogram. Mahal sad gyapon ha. 35 to 50. Barato ra, na mahal siguro sa. Kani ko ani. Lowest price dato na canvas. Lowest price. Ang sa vermicompost po napud tay 1.5 per sack. 1.5. 1.5 per Kani sack. 1.5 per sack kato ning kuan machine be 50 kilos ni. 50 kilos nga sako. Yes. So makakwarta na ka 1.5. Then napud tay kato ang ginasert katong worm tea. 1,200 per liter. Mahal. Nya paggamit ni siya Sir Warwin mo tong nagkastorya ta ato ganiha nga so, 10 scoops or kanang 10 nga tablespoon sa 1 liter na tubig mo iyang kanang dosage niya. Unya mo to pwede sa di mo ipangbaligya kaya lang fish bait. Fish bait sa may pasabutan ni imong paon sa kuan gumamasol ka. Yes, pwede ka ayo. Pero mahal na pangpaon nimo. Pwede sad. Ang wati. So, mo siya. Maura na siya. So, nalantay kuan Sir Warwin, natay ka nang ipakita ang nga kanang fast forward di siya nga kana ang video. Sige. Sa kanang unsaon siya pagkuan. di composition. Atong i-play niya, atong i-explain unsa na siya nga activity diha nga nahimo. Nya Miss Babe, namay nang tanan diri sa FB nato no. Sa tag-andam pa sa atong video gikan ni Sir Herds Kanayunan. Good morning po. Pwede ba makahingi ng certificate pag human? Nagtuo siguro siya nga webinar ni siya. Wala tayo gihatag nga certificate Miss our sir or hindi po ito webinar. Sir Herds Kanayunan kay dili ni siya webinar. Wasala ni sa programa sa atong City Agriculture nga atong gidalit ninyo no. So kato mga seminar napunta ato, di ba? Pero karon wala pa tay schedule pero amo lang yan ang i-announce kato siya muhatag ta og mga muhatag certificates pero dili siya conservan ha. I-note lang nato daang nga dili siya kana ang wala siya CPD basi ginala siya CPD sa kadang sa magpa-renew sa PRC. Moro ba nang uban kay mo attend og seminar kay required sa PRC. Amo wala ra gyud certificate lang nga naka-attend ka sa seminar ana. Mao ra gyud namo. Sige, ready na siguro atong video ato ning i-play.
nga kani life in the compost bin. So makita na to din ano nga ang ato ang mga vermiworms kay very active na siya nga nagsigi og na sa kakanaog. Oh, sa kakanaog siya sa Siya diri sa katuang iyahang vermicast niya nya. Saka na sa siya balik kay mukaon na ginawa. So fast forward ni siya nga video. Oh, kay dugay kita mahuman og ato siya pabuton og mahuman siya makaon. Uy, ni gamay na lagi ni Miss Genevieve ang Ina na sila kapaspas sa paspas, grabe na, mas laliman ka nga ang ilang kaonon sa kada adlaw kay two times silang body weight. weight. Mao din ni di ay. Nagpaspas kay na siya. Grabe So, ni. moto siya ha, nga nang lahi ni siya sa kanaang earthworms, nga kanang Bisaya. makita to, Bisaya, kanang Hinay man to, pero mo di ko Mo-decompose mo to siya, pero dili po siya inani Yeah, kapaspas. grabe kapaspas sa ato ang kaniyang vermiworms nato. So mo to siya nang paspas gyud siya compared sa Ano ordinary nga worms ordinary na makita to nato nga sa- worms. Mm-mm. Sige. Nya Miss Genevieve dapat ay nang isgutan diha. Wala murag mao na Mao na to, so gawin. kanang sa gunson gatong kuano kabahin sa organic nga fertilizer, organic pesticide. Yes. So next week or next episode base no makastorya na punta sa lain pod nga mga topics no. Yes, Or sir, pwede Rolly. pod ang ato mga viewers, pwede ba sila mo comment, mo suggest atong chat box kung Unsay murag unsay ganahan nila nga i-topic na to sa sunod nga episode. So natay kuan na Miss Babe, natay quotes, So natay giandam diri nga agricultural quotes. vermiworms are farmers' friend. Treat them well, don't be so mean. Uy, sa maning pasabutan ni kay hina ra ba kita in English da. So, mo to siya Sir Rowan, ang kaniang worms dili na to siya kanang ang uban man good kay kanang makakita og watay kay mahadlok. Uy, Dili to na siya mao ba? maak. Gilok lang gina siya. Ay, gilok man yun Gilok ang man wati, yun na no? siya pero Oo. di na Di na siya mamak. Mangunsa, wala na siya kanang Di na siya para ng banako, no? Nga, di siya kuwan? para ng Oo. panakon so wala sa ni siya Wala siya poisonous. Oh, Di di na siya poisonous. poisonous, ug magulitan to siya din siya makaunsa niya. Kani siya amigo din siya sa ato ang mga mag-uuma Mag-uuma, kay oh. mo to siya makahatag siya og kanang as fertilizer. Nya mo to sad makanegosyo pa pud sila. Bitaw. Basta sa mga katigubangan bitaw Miss Genevieve kay usas ti mailhan nga usa kayo tabunok or tambok siya. Naa siya Na siya present sa mga wati. Nya Mao na siya. mo to siya Sir Rawin. So gamit jud kayong vermiworms niya. Kung in case og basig mahibong basig ma-misinterpret nila nga manghatag tag vermiworms kay mahal ra ba niya wala ra ba tay Mahal siya nya daghan nga- sa actually Sir Rawin sa una kay nag-venture jud ta. natato sa una. After sa katuang bagyo kay murag Naguba tong guba tong Oo, gid. naguba nga mo ang inani bed namo. So pero kung kanang ganahan jud mo purchase, naraman mi nga maduulan nga barato ra pod. Nasa tayo mga kaila po. Actually, available gali sa mga online. Nakabantay ko na maligya online po. So, pwede na po sila po. So, pwede mo coordinate po mo sa ato ang office. So, Miss Genevieve, ini parting words po sa ato ang mga listeners. So, mao to siya Sir Warwin kanang ang ato alam siya panguna-una pirmi nga dili lang jud ta mo largo into commercial nga kani ang mga abono kay naman tay pareha ani ang mga vermi compost, vermicast nya atom sa mga niagi nga sessions nga na istoryahan nato nga kato ang mga organic nga fertilizer, organic nga pesticide. So, pwede ra kaayo nga kung makaya pa sa kaning organic, kung makaya pa sa mga nani dapat may ato ang unahon. Tinuod yun na. Kay aside nga dili ta makagasto og dako. Nya nakatabang pata sa ato ang environment. Okay, daghang salamat Steve. Nya ako lang po shout out no akong pagumangkon si Aristeo Anidia na birthday siya ron. Shout out dia sa Happy birthday to Sitio you. Remedios mas na sa May Upra, Barangay Kalunasan. Wala kay bawasan Wala na kay bawasan ka po. Wala lang tayo igong oras Miss Genevieve no. Sa ngala lang sa kinatibukang puwersa sa tuwang City Agriculture Department. Kiningi mo sa lagad Kuya Warwin Anadia. Hangtod sa sunod higayon. Dagang salamat og mayong buntag sugbo. Maayong buntag.